kusina guys. Gihanga ko. Muro kong nag-exercise. Hi guys, magmap ko kadyot. Pagkauman ani, bagikan ako akong washing dito. Magluto, maglimpyo, maglaba, magbudget sa mga pamaliton diri sa balay, especially sa groceries. Munay ako ang daily routine guys, pero dili gid inani ko kada adlaw mong limpyo guys ha, medyo nataud-taulan naman nga kuan. So ipakita pud nako sa uban ba nga magpuyok na ta sa balay. Daghan tag mahimo. Pariyaani karon o maglimpyo ta sa atong balay, di ba? Limpyo, safety ta. Og layo ta sa mga di mao. Nakabalo na mag-unsa to siya. So at the same time, exercise, di ba guys? Sa magmap ko karon tibuok sala pagkahuman ani, relax sa kadyot, balik na pud ko sa ako ang gipatuyok dito mga bulingon gamay ra gud to guys, pero mas may man kadua sa isa ka semana kaduha ta manglaba or katulog kay para dili kapoy ba nga ato ang kung lawas sa bunog nga atong tingubon, di ba guys? Sige laag. Especially katong kanang still karon gihapon panguliktag yung mga tanong. Ay, ang dami sa mga guys ay. Okay, bata kabalo sa sige na yan. Lakaw-lakaw panguliktag tanong na. Bata kabalo, di na ito makita itong kontra. Ang dami sa nila pagpanguliktag tanong. Ay, ito yung asa naman na kung okay na panahon, di ba? Kaya ako galing guys, gamay lang dito akong tanong na wala siya tanaw na yung kay nilabong ba? Gamay lang akong tanong kay kapunan ko na mahulit na guys niya. Mayroon bang natin saktong kaplastaran na wala ra ba? Ginutong sa gasa na lang din nato ibatang sa party dapit sa ato ang balay. Dus gawas Mura balingasahan kong tanong. Wala kayo ko nahulit ang tanong guys, okay na to ako ang tanong. Pero kung may mga hatag, nadawat ko na po.
Para mga, ibali mga tourist spot. Ay, ginawa ko. Puyo raw. Abalo ko katong na yung mga tiil, pero ako guys, tilagan ba ko guys? Pero, nakontrol na ako eh. Kanang, sa una panahon, grabe na akong laab sa bata pa ko. Pero wala ko ginakon ato yung tibuok Pilipinas. Di na ako sa muroon sa amo dati. Ako nauna, sa pabisig laagan eh, napalaagan ko sa katubata-bata pa ko. So sa pagkakaroon, lain naman lugar po na chapter sa atong kinabuhi. Ang kanina, nanatay bana, di ko kayo mong pamilya, kayo mami bata. So nanatay bana, nanatay kaugaling mong panimalay. So murag na-choose na po ng akong mga daily activities. More on na lang din ko sa balay. So, malingaw man po guys, kay salamat man po nga kanang niyara ko sa balay, kay natutukan din ako ang among balay ba. Kapag lipyo, masikaso, sa ang sulok ng party sa among balay, masikaso na ko akong bana. Nga guys. So, kinsa nag-ingaw nga walay lingaw. Daghang katag-lingaw guys sa akong balay. So, lupit pa nagsumpa guys. Kapoy ko guys. Hapit ako mahuman. So, pagkahuman ani, relax ka jud ang inyong yours truly, ang inyong amiga vlogger. Og balikan ako to akong giwashingan. Gamay naman to guys. Then, magkita-kita to niya guys. With my ching ching ching. Ching ching ching. Ching ching ching. Ano na guys, lingaw-lingaw lang. Diba guys?